Okay mga katugsok, mayang hapon kanyang tanan niya di ko sa uti ug lapad nga baybayon karong adlaw adawng Bernis nagdako o galon para panudan na dai mga katugsok ang idol sa namo padong sa baybayon. Are dire kire dai mga katugsok ako ring agaw diri mao ni tag-iyaning Sayana nya mga to meron daghan bagay so diha no. Kini libre gyud sudan mga katugsuka nya mulaw sa midre mulaw sa midare ka ba. Mao ni kaya ni sa kong gagaw. Umaabot sa ni siyang ano. Apo guys kayan sigurado gyud sudan basta mao nay makadagan. I-upload kini ka. Okay mga katugsok. Kay makita ninyo sa akong channel Totoong Tugsok TV. Ya akong kauban niya banggikitan tora naguna daw. Nanday. Naam ding. Ali nga pisi. Nindot kay na ang baybayon diri mga katugsok niya. Ang akong galon. Galon ha. Unya kutsarang gamay para sa ukay sa kinhason. Ngunani na ang inyong idol ron tungod sa pagka wa gi sudan. Amo ali yung paningkamutan nga makapalit sa mig sudan rong adlaw. Di palit manguha lag mig sudan aning baybayon basta tagaan mi sa taga baybayon. Nara kong kauban no, nangandam na. Okay kay mga katugsok no. Pero nya kato daing wa pa ka subscribe sa akong channel mga katugsok. Palihog lang ko subscribe pod og pag-pislit sa bell icon para nga kompleto mo sa ko ang videos og pagbagting sa kampana og pag-share sa uban. Okay kayo. Daghan salamat ninyo mga idol, mga katugsok nya atangi pa ninyo ang among himuon ron sa ako ang amigo. Nara sugod na siya kapkab. Okay mga katugsok, mao na ni trabaho sa inyong mga idol ron nagkinabtabay na ng sugod. Klaro kayo. Kita ka kutsara mga katugsok ano yung pagkinabuhin pobre. Maring kamot orang makasudan. Unsa may kuha dia? Kay gini. Dan ako yung nakuha mga katugsok Manjiro. Lagi meningin nakuha. Isda. Damay. Klaro nang usikungit. Malapya. Saya nga na ning isda. Babayan. Ano dani? Wala na. Wala gid ya. Pero mong gibiyaan. Maukab ra ni siya no. Unsay sabaw ni dong tamis? Ha? Gatas sa sabaw ni bibe? Sa ato paditan na nabupalit og gatas ani. Gatas unday sabaw ka ani. Bat. Mana kilo na? Ini wait tulik ni. Ni dakuan ya uko. Okay, mga katugsok ka Mao ni siya. Ha? Sire. Bat sire? Bat sire. Makaw ni? Kanang ni mo suka. Kanang initon. Mao ba? Ya na may tinail lagi. Tinail na niya? Yan ang anak. Hindi na makaon. Patay na ni siya? Di man mamatay. Mao ba? Kung dagayon ni mo kanon, mamatay na siya. Ay mo ba? Ha? Tarsan ko na siya. Tarsan! Iya, pa gisailuan ng bat. Daghan battery din, no? Dito, daghan ng isod ang battery mo daro nga? Yes. Kilaw to? Yes, of course. Ako kang anak, day? Ha? Ako kang anak? Nihip mo. Wala. Adlok siya. Nidok. Taasa ng kuko. Nakita ko niya, direk. Nakita. Kanang isa kay nag-ali. Nag-ali ko? Oo. Uy, nag-ali dito di ay. Nakasaliyo. Ayo, di.
Demi. Ayo ko aligi Demi naman lagi. Mimi, tawag niyo Mimi. Mimi nga niya. Ano yung pangalan ko, be? Si Dagohoy. Susaira? Ha? Ira. Lo. Putot. Putot dyan siya. Ato ibalhin daya. Ato ibalhin kay di mình kita niya. Kay mga katugsok kita na mo sa muang sudano. Dako kay mig agi ri kinay kay pero wa pagid in town mi makaku. Oh, to pa tora akong lalab. To sunahan oh. Tara, lalab na nako kana nakaputi oh. Okay kayo. Thank you. God bless kaninyo. Amping mo diya. Tagsa para sa tong pamilya inyong igaidol og inyong higala. Totong Tugsok TV na da ay kalimot sa pag-subscribe ug comment, like, share aron kompleto mo sa akong vlog. Tinugsukay na ta.